Mathematics Grade 1. Pag-ila sa jutay ug usa sa gihatag nga numero. Hello mga bata! Aduna tay bag-ong tun-an karon. Kini na leksyon maghatag kaninyo og pagtulun-an mahitungod sa pag-ila sa numero nga jutay ug usa sa gihatag nga numero. Jutay ug usa ang numero kung kini kulangan og usa o gamay og usa sa gihatag nga numero. Andam na ba kang maminaw? Kay magsugod na ta. Adunay palda og blusa si Lucia. Matud niya, mas jutay ang iyang palda kaysa sa blusa. Husto ba siya mga bata? Ihapon daw nato ang iyang mga palda. Dungan ta. Usa, duha, tulo. Karon iyang mga blusa na pod. Usa, duha, tulo, upat. Aduna siya'y tulo ka mga palda ug upat ka mga blusa. Tan-awa ang chart sa numero usa hangtod na pulo. Kun mo ihap kita, ang tulo mauna usa ang upat. Kini nagpasabot nga ang tulo mas jutay sa upat. Gamitan nato og counters sama sa tukog nga magrepresenta sa ihap sa palda o blusa. Aduna tay tulo ka tukog para sa ihap sa palda. Diri sa tuo, adunay upat ka tukog para sa ihap sa mga blusa. Aro na ay tulo ka tukog, kinahanglan kuhaan og usa ang upat ka tukog. Mao nga ang tulo, jutay og usa kaysa sa upat. Makasulta kita nga ang tulo ka palda, jutay og usa sa upat nga blusa. Husto si Lucia. Tan-awa pa ang mosunod nga mga hulagway. Sa wala, adunay 7 ka mga patatas. Sa tuo, 6 ka mga kamatis. Unsa man ang imong masulti niini? Hain sa mga pundok ang jutay ug usa. Husto, ang 6 ka kamatis kay jutay ug usa sa 7 ka mga patatas. Tan-awa pud kining mga mosunod nga mga hulagway. Sa walang bahin, naatay 12 ka mga donuts. Sa tuo, adunay 13 ka mga burgers. Unsa na pud ang imong masulti niini? Yes, jutay og usa ang 12 ka mga donuts sa 13 ka mga hamburgers. Karon mga bata, adunay mga pangutana si Teacher Myra. Unsa ang jutay og usa sa 41? Pili mo, 39 o 40? Unsa ang inyong tubag? Husto, ang tamang tubag kay 40. Unsa ang jutay og usa nga numero sa 64? Pili mo sa duha, 63 o 65? Yes, ang hustong tubag kay 63. Sunod, unsa ang jutay ug usa nga numero sa 86? 85 o 87? Unsa ang inyong tubag mga bata? Correct! Ang hustong tubag kay 85. Ang ulahing numero kay 77. Hain sa duha, ang jutay ug usa niini. 76 o 75? Unsa ang inyong tubag mga bata? Wow, correct! Ang hustong tubag kay 76. Hinumdumi ninyo mga bata, jutay ug usa ang numero kung kini kulangan og usa o gamay og usa sa imong pag-ihap sa gihatag nga numero paatras. Pananglitan, 20 jutay ug usa sa 21. Diri mahuman ang atong leksyon karong adlaw mga bata. Padayon sa imong pagpaningkamot sa imong pagtuon og
Ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa This Teaching Mama nga channel ni Teacher Myra. Magkita ta sunod. Bye-bye!